I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Basta siya ganun tinuod nga anghel ang nagpakita ni Paing. Sa kadaghang tinunto nga gibuhat ni Paing, namarang pa siya, pakitaan di siyang anghel. Wasap ta mo kay Bao. Di sa tamaga judge. Na... Hala! Ah, Imok! Ha? Di ba ingon din si Isabel? uy, Emok! Nang Isabel? Apil mo na mo unya, ha? Apil sa si Bea, hasta si Boboy. Manambal di ay ubalik si Paing nang? Oo, og magpakaon mi. Apil mo, ha? Wow. Ang maayo kay okay na gid si Paing nang. Wa na gid nagsamok-samok niya. Ay, wa man day ko makapahibaw ninyo, no? Ay, unsaon nga na busy naman gug ko. Pero, kadto di ang gituhoan akong demonyo nga nagsamok-samok niya. Anghel man day to. Ha? Mao ba? Lagi. Nganong nahibawan man ninyong anghel nang? Ay nangadji. Unya gitudluan pag yun si Paing. Gibasahan pa mangganig Bible si Paing. Ha? Basta kay mauna. Sige na ha. Mobalik na ko kay pwerte gyud akong bisiha. Panunga mo ha. Alas 5 magsugod. Sige nang. Sige. Ni... Imok. Uy, Imok. Wato na ta. Ni, Gian niya magita. akong pasabot pa. Anghel gid ka ang nagpakita ni Paing. Nagpakita ba gud? Whatever. Pero, anghel ba gyud ka? Ato ra na mahibawan. Wow! Bongkalay kayo ni. Nagpakiter pa. Minimize your voice. Hinaya yung tingog. Saktor mo na akong tingog kaya. Hinaya lang. Saktor lagi ako tingog. Sapa mga kay tingog ba no? Concentrate na lang dyan kaon. Bitaw no? In fairness nga, lami ang food kaya. Pero, paasa mas paing. Sinasabi lagi nang nagwarawara. Kiyo pagigisulobo. Pilipinyaan na yun. Ayaw ko pagbuot diha. Ang ko nagbuot ko yan. Isulti raman ko. Kasi may nagbuot ko ha. Kalaw ka na nga patayo ko ha, ano? Sapa ka na. Pasla ka sa babali mo. Okay. Minimize your voice. Ikaw di ka makaon? Ha? Unsa man di ka makaon? Ito ara sila si Imo kog Boboy ay. Sige na, ato lang ko nila. Naabot ng leading lady. Hilong lagi concentrate na dyan kaon. Lagi sama. Ganina na mo? Di pala dugay. Dali, lingkod. Tupad ko ni mo, Buboy, ha? Sure. Uy, Luhod mo. Luhod mo, luhod. Ganong, Sige, luhod. ganong muluhod banta. Bless you. si Paing? Atong ludahan? Bless you. Haskang. Sige. Oh, kamong uban diha pa luhod mo. Sige na, luhod. Muluhod ta? Ha? Muluhod ta? Dili ta muluhod. Bless you. Mamahawa ta. Oh, Tana mo. Ay, uy! Huwag kami, kuya! Kinsa to, ma? Sila si Imok. Ayaw na lang na silang kagta. Tingali na sina na punto. Sige na. Atiman na ng mga tao. Ma. Pamarog ka mo. Padayon ka mo sa pagkaon. Og samtang kamo nangaon, muhalad ko og pag-ampo para ninyong tanan. Wa na lang unta ta mamahawa, kuya, para makibaw po ta ba unsa ilang ganap. Unya kay gipaluhod man ang tanan. Ha, pagawas ni Paing. Nya, di man kumuluhod. Bito,
Lain na sad muluhod ta ni Paing. Unsa siya Ginoo? Pwede ra mangguta di mo luhod. Unyag ikaw laot ta. Mausad no? Ay, unsan sad kay gimmick aning paingda? Kung ato na lang kaning isumbong sa pare imo. Hala. Hallelujah, balay! Kadungog mo ro? Kalain. Namarog akong balibo. Nagawa ko aron. Binuang naman eh. Musumbong na lagi ta imo. Akong videohan ha. Sige, sige buboy. Pero ayaw pakita ha. Oo, uy. Di ko pakita. Oh, ebidensya na niya. Ato na ta na. Tara dayon, let's go. Ayaw, Ayaw? kuwang pa kay ni. Kinahanglan nga naapatay laing ikapakita inig-adto na to sa pari. Bitaw di ay sa. Kinahanglan man gyud nga ligon ang mga ebidensya nga atong ipresenta sa korte. Korte? Sa simbahan di ay. Ay, naunsa naman eh. Mukiha, masab kadayon. Sayop ko, uy, nasayop. Bitaw sa tinuod lang. Sa tinuod lang. Naluoy kay ko ni Paing. O, sa'yo sa'yo na, naloy! Sugasan ninyo eh. Kuyuan naman ta ninyo. Si Biya kay mihulat yun. Mura magpadung mangulata. Wa man good. Ang makuyawan naman sabi nimo, kuya nga naluoy kang Paing. Klaro na naghimo na siya pangilat sa mga tao. Nagpakabalaan pa yun. Unya, ang mga tao sad mituo. Liman kang nag-aleluya-aleluya na silang Paing karon. Bitaw, murag, ila ra magikalimtan, uy nga, gidungog na nga mamarang sa Paing sa una. Kibaw na kas mga tao nga dali raman na ma-amnesia. Unya, kuya. Schedule man nimo ugma para manambal. May magpatambal ka nimo? Hibawaan ra niya na. Awa kuya. Wag yun yan ni. Tuwa nagtapok silang Paing. Okay na eh. Wala problema. Uy, naadi usa kuya. Ha? Naadyo na kay loyalist kuya na. Apa, ayaw putag. Tukimok. Ah. Mayong buntag, Brad. Sige ko kabatya og haptos sa koto-koto dokimok. Mga kapin simana ni ko dapat batyagan. Batayan ako. Oh, ba? Palapas tingali kakaon. Waman. Unsay kabatyag kuya? Oh, ay. Kadyo sa bro ha. Doon na lang ko'y paning kwaon sa sod. Kadyo sa ha. Okay. Okay na, Nok. Boboy, sulod ako. Asa ani nga tambal kuya? Para imo itambal. Wa ka kay baon sa'y nakabatyag. Wa kuya. Naka-feel. Oh! Mo diri Bisaya sa feel. Baya. Mula sa di bisayang dako na. Kay bawo na bekas mga siltihan na turon kuya. Sagol-sagol na manggod. Labi na sa school. Onya kayo mata sa school. Niya mata sa house. So, dili na to i-mix ang atong mga words, okay? Nge. Minaw. Maula ni imna. Kada human og kaon. Okay, Brad? Unya, obserbahi sud sa tulo ka adlaw. Kung dili gani gihapon mawa, adto na lagi ka sa doktor. Ha? Pasin, nagilaing problema. Salamat. Salamat, Dokimok. Salamat kayo. Aray! Uy! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!